seryoso nakaayo, mga taong walay ayo ahak. Naa sa serbisyo, apan buhat pang demonyo ahak. Sa papel maghimo, ebidensyang pang-abno ahak. Giharang ang way sala, kung kanos amitungha ahak. Naunsa naman ni, wa pa mo panggabai ahak. Gustong ipahawla ang tanan nga mi kontra ahak. Imbis ipatuman kinahanglan sa katawhan ahak. Giuna man hinuon, pabor ka ugalingon ahak. Buhaton ang tanan, bisan may matamakan ahak. Mahadlok siguro, og mapulihan sa pwesto ahak. Kay kung mapulihan, mataktak yun ang daghan ahak. Nadespirado sila, kay di na pabor nila ahak. Baning mga tawhana, oy ahak.